We remain steadfast in our commitment in delivering local news that matters, stories that inspire, enriching the lives of Filipinos in Central and Eastern Visayas, in the Philippines and across the globe. This is your GMA Regional TV, kapuso ng bawat Pilipino. GMA Regional TV, Balitang Bisdak. Mayong hapon, kining inyong GMA Regional TV, Balitang Bisdak. Ang bugtong kasaligan, kasandigan o karangpan sa mga Bisaya. Ako si Bobby Nalsar. Nga maghatod sa labing dako og mga nag-unang balita nga mahinungdanon sa Central ug Eastern Visayas sa nga ni Alan Domingo. Ako si Nico Sereno. Ako si Cecil Kibad Castro, live sa GMA Complex sa Dakbayan sa Cebu. Giangkon sa mayor sa Dakbayan sa Talisay nga bisa na mga frontliners sa Dakbayan na hadlok gihapong magpabakuna batok sa COVID-19. Usa sa ilang mga gikahadlukan ang side effects nga ila unyang masinati. Gumikan ni ini laing paagi sa kampanya ang himuon. Ang report ni Femari Dumabok. Sa Rural Health Unit 3 sa Talisay City lang, sa Siam, 7 ang nabakunahan. Giangkon sa medical officer nga ang iyang mga kauban hadlok sa posibleng side effects sa bakuna. Apan sa dihang nakapabakuna na siya, misunod na usab ang uban. Na sila fears regarding sa side effects. Pero pagkakita nila sa ako nga, ay okay naman di ay. Imauna na nga mo ang campaign nga mas better nga mabaksinan ka kay ang risk of kanang developing nimo sa severe nga kanang infection is malesen yun. Mato ni Mayor Samsam Gulyas nga sa 600 ka mga frontliner sa Dakbayan sa Talisay. 250 lang kanila ang nabakunahan na. Mga frontliner sila nga na destino sa Emergency Operations Center, City Health Office, Rural Health Units, Barangay Health Emergency Response Team ug City Disaster Risk Reduction and Management Office. Makigsabot pa ang mayor sa EOC kung unsay laing paagi aron pag-aghat sa mga frontliner, ilabi na ang publiko nga magpabakuna. The public that it is important to be vaccinated. People are still very hesitant about it. Actually, one of my reasons why maybe hopefully kung maabot namin sa priority list na pwede ko magpabakuna, so to increase confidence. Nagpadayon pa ang pagpamakuna sa Talisay District Hospital. Oba ni Cleofer Lumayag. Ako si Femari Dumabok. Balitang Bisdak. Lakip sa nabakunahan sa lungsod sa Mindanilla si Mayor Ilanito Peña nga wa malakip sa priority list. Sa priority list nag-una nga bakunahan ang mga medical frontliners. Dayon ang uba mga frontliners sama sa milangkob sa disaster team o ingon ang uban pa nga mga responders. Sa iyang press statement gitataw sa Mayor nga nabakunahan na ang tanang mga medical o ubang mga frontliners sa ilang lungsod sugod pa ni atong Marso 16. Gihimakak sa Mayor nga mi-insert siya aron lang mabakunahan. Giangkon hinuon sa Mayor nga isip pango sa incident commander o commander sa COVID task force sa maong lungsod matawag usab siya nga usa sa mga frontliners. Pinaagi usab niya kini mapataas ang kumpiyansa sa ubang mga tao nga magpabakuna. Taliwa sa nagsaka nga mga kaso sa COVID-19 sa nasod, dinhi sa Dakbayan sa Cebu na bantayan nga nagkaubos kini. Samtang critical care facility nagpabiling luag. Ania ang report. Gihulagwan ni Konsehal Joel Garganera, Pangulo sa Emergency Operations Center sa Dakbayan, Cebu, nga maayo pa ang critical care occupancy rate sa syudad. Sa 15 ka pasilidad nga adunay 977 beds, 440 o 45% lang ang naokupar. Samtang sa 11 ka mga private hospitals nga adunay 614 beds, 222 o 36% lang ang nagamit. Nagpakita lang kini nga wa magsugwak ang mga pasyente
nga nataptan sa virus. Samtang nakita usab ang pag-ubos sa kaso ilabi na sa mga barangay. Sa mga barangay po nato nga daily trend, sobra na duha ka buwan nga nag 3-digit figure ni ang atong Guadalupe. Kaloy sa Ginoo 97, 2 digits na lang. Giklaro usab sa opisyal nga 1,696 lang ang active cases sa COVID base sa record sa EUC. Wa mo tugma sa 2,467 nga na-record sa Department of Health apan iyang gipasabot nga kinahanglan pa nga i-harmonize nila ang data. Aduna tay variance between DOH and EOC kaning 771 nato. So within the week, mamay gi-schedule nato nga harmonization so maubos na gini siya. Samtang padayon ang pahimangno sa EOC nga dili mo kumpiyansa. Nagunang dapit nga naay COVID transmission mao ang trabahoan nga naay 33 ka mga kaso. Medical frontliner 4, public markets na po, karinderya 5, supermarkets 11. Ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak. Taliwasan na sinati nga pandemya SPES kung special program for employment of students subling gibalik sa dole. Sa dakbayan sa Lapu-Lapu kapin sa 2,000 ka mga slots ang ilang gibuksan. Siluan Mayron Dina sa RTV Presents. Naabdan sa RTV Balitang Bisdak, kining pipila ka mga batanong may bisita sa Public Employment Service Office, dala ang ilang mga dokumento aron makatrabaho. Usa kanila ang 14 anyos nga si Mary May Agusto, taga Barangay Mactan. Human makita ni Mary May ang FB page kabahin sa summer job nga gitanyag sa dakbayan, giandamdayo niya ang mga documentary requirements, lakip na ang iyang class card. Lisod ang ilang kahimtang kay ang iyang mga apuhan mo'y nagbuhi kanila, human magbuwag ang iyang mga ginikanan. Ipa-apply man ko sa unanay kay wala man siya trabaho. Kay sila na may nagpadako. Din wala naman siya trabaho kay mga tiguwang naman sila. Tumong sa Special Program for Employment of Students CONSPES, mao ang paghatag og temporaryong trabaho sa mga batanon atol sa summer o Christmas break. Priority sa programa ang mga kabus apan deserving nga mga tinunan, out-of-school youth ug mga dependent sa mga displaced workers. Kalipikado ang mga nanagidad og 15 anyos ngadto sa 30 anyos. Sa Lapu-Lapu City, 2,144 ka mga batanon ang makatrabaho sugod karong Mayo 3 hangtod sa Mayo 28 ug mudawat og 525 pesos nga sweldo matag adlaw. Lagi siya within 15 to 30 years old within sa iyang employment period. Matod ni Kim Francisco, peso manager sa Dakbayan, dako kining ikatabang ilabi na sa mga pamilya nga galisod. Gitanaw sa peso ang work from home setup sa mga nanagidad og 15 ngadto sa 19 anyos. Apan tun-an pa tungod kay sagad kanila walay internet connection. Pwede na sila mo-support sila sa ato mga offices diri sa City Hall. Pwede po sila maghimog mga community service, community works ito sa ato mga kabarangayan. So dagan sila mapan, at least mapa-feel na to sa mga kining naningkamot in town nga mga estudyante nga makakuha sila even temporary nga work. Sa miaging simana, nagsugod na og dawat ang peso og mga aplikante apan nag-cut off gahapon sa udto tungod sa kadaghang mga mi-apply. Usa si Mary May sa naabtan sa cut off ug dili usab pasado sa age requirement. Lami kaabot kay tugay kay nakuha ang katong indigency sa barangay hall. Din pag-abot na mo kay launa na. Nya alas 11 man ang cut off. Nya dili na mi madawat. Oli. Ning nasinating pandemya karon masukod ang pagtimbang-timbang sa lokal nga kagamhanan kung asa niini ang hatagan o prioridad. Ang hulga ba sa panglawas sa katawan o ang panginahanglan nga makatrabaho sa mga tao nga nawad-ana og panginabuhian. Samtang gihunong una ang work immersion program nga industry-based sa mga senior high school students tungod sa padayong pagsaka sa kaso sa COVID-19. Usa sa ilang rekisito mao ang pagkuha og clearance gikan sa local IATF. Base sa feedback sa mga school heads atong senior high, wala mohatag og permission ang atong local nga IATF. Uban ni Marlon Melgazo. Ako si Luan Merondina ug kini ang akong short dokyo.
Ito may maayo, ma'am. Gunit, kidhat. Kidhat lagi, sir. Kay kanahang due to COVID. Likay sa virus, sir. Pwede, sample ko na sa kidhat. Sumano, sa may gusto ni mo, sir. Kanahang pinakuan. Ay, social distancing nila. Kung na-jay mo pangita kung magunit. Kidhat. Ano naman? Iwas COVID. Kidhat ra ka? O, kidhat ra, sir. Kay para iwas COVID. Ang gunit si ay. Naay virus, matakdan. Gunit-gunit mo. Bisag asa ta, pwede mo ta maggunit-gunit. Bisag asa nga lugar. Kidhat. Wala lang, mas ninduton lang. Kidat-kidat lang. Pwede kay halata ba? Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Mga barangay sa Dakbayan sa Mandawi apuran og financial assistance aron maggamit sa mga gikinahanglan na sa pagpamakuna. Samtang moabot na sa 500 ka mga health workers sa Dakbayan ang nabakunahan na. Ano ang report? Muabot na sa 500 ka mga health workers sa Mandawi City ang nahatagan og COVID-19 vaccine. Laing hugna sa pagpamakuna ang gihimo nunod sa nadawat sa syudad nga laing batch sa mga bakuna. Matud sa Vaccine Board, hapit 500 ka mga medical frontliners ang nabakunahan. Nagpaabot pa hinuon ang syudad sa laing hugna sa mga vaccines nga ihatag kanila. Frontliners, apil ng BHERTS, contact tracers. Pero tanan nga nahatag ato na dapat na kita. Yes, dapat na. Samtang gibutiag ni Manatad, nagpadayon ang enumeration ug pagpanglista sa mga residente sa Dakbayan nga kwalipikado nga makadawat sa bakuna. Gipapaspasan ang proseso aron makapagawas na sila og master list. Samtang si Mayor Jonas Cortez nga nakigtigom kagahapon sa mga barangay officials, misaad nga mohatag og ayuda sa mga barangay aron magamit sa pagpabakuna labi na sa mga gamitonon. Tag 300,000 sa mga dagkung barangay, samtang 150,000 sa mga gagmay nga barangay. Sa operation lang sa BHERTS, magpakaon ka, so dako na kayo na. Nya, ang ato ka barangayan, wa na gyud. Pila may pundo sa barangay, no? Mao nang gitagaan nato ayuda. Uban ni June Solon, Nico Sereno, Balitang Bisdak. Palapdan ang pagpatuman sa discipline zone sugod karong Biyernes nga maglakip na sa duha ka mga barangay sa Dumlog ug Kansuhong. Ang report ni Femery Dumabo. Sa kapina, sa bulan nga pagpatuman sa discipline zone palibot sa Tabunok Public Market, nabantayan nga hapsay na ang dapit ug niminus dang nakalapas sa lagda sa trapiko. Tungod kay epektibo man ang gipatumang discipline zone, nasabutan atol sa tigom sa Talisay City Police, Task Force Talisay ug mga barangay kapitan sa Dumlog ug Kansuhong nga ideklara usab nga discipline zone ang palibot sa mga merkado sa duha ka barangay. Samok pa kayo na idagang parking nga single nga motor, dili matabang ma'am, mohon biyasong magabot diha di ka. Kay usa ra mo namang market ma'am, mao ra mo na may eskina sa Bumio. Diha. Kay naam sa tay market diha. Nya karon nagsugod atong road concreting na to, ang drainage. Musamot ang atong problema sa traffic. Mato di Police Lieutenant Colonel Gerard A. Spilari nga ipatuman nila ang mga lagda sa mga dapit nga ubos sa discipline zone sa dili pa ang Semana Santa aron kapungan na ang paghugop sa daghang mga tao labi na ang mga mangumprahay gikan sa duha ka barangay. Instruction of the mayor and consultation with stakeholders amo ang himuon sad nga discipline zone. These are places nga naay mga mga tawo nga mag-adto, especially during the Semana Santa. No? Mga manindahay nga apektado sa road clearing sa poblasyon ang tugutan nga makapaninda sa gitawag nilag night market. Night market, ilabin na magsugod og alas 4 sa hapon, magsiting na sila up to 10 o'clock in the evening. Unya, Saturday and Sunday, 12 noon up to 10 p.m. Uban ni Cleofer Lumayag, ako si Femery Dumabok. Balitang Bisdak.
Subay sa naghinangat nga Semana Santa, Lapu-Lapu City Mayor Junard Ahong Chan mipagawas og executive order nga nagdili sa mga devotional processions. Lakip sa mga gidili ang bisita iglesia sa Huwebes Santo, Via Crucis, prosesyon sa Santo Entierro ug Las Soledad sa Biyernes Santo, ingon man sugat atul sa Sabado de Gloria. Gidili sab ang mga prayer meetings, pagbisita sa mga apostoles sa mga panimay ug pasyon ug pabasa sa mga kapilya ug mga balay. Hinuon tugutan sa lokal nga kagamhanan ang pagmotorkada sa Santissimo Sacramento, sa krus ug sa nabanhaw nga Kristo pagkahuman sa Easter Vigil, apan gikinahanglan nga humana sa alas 5 sa buntag. Apan sa gihapon, limitado lang sa napu ka mga sakyanan ang makakuyog. Tugutan usab hinuon ang tanan nga mga schedule sa misa sa matag simbahan. Magsugod na ugma ang early registration of enrollment alang sa school year 2021-2022. Samtang DepEd oyon nga mahimong vaccination area ang mga eskwelahan. Adunay live report si Fee Marie Dumabok. Fem. Yes, ba, bisan kun karong Hulyo pa matapos ang school year 2020 to 2021, apan sugod ug mahangtod na sa Abril 30, sugdan na usab ang early registration o enrollment alang na sa sunod tuig kun sunod school year sa pampublikong eskwelahan. Gipaybaw sa kadaguan sa DepEd 7 nga susama sa miaging tuig. Mamahimo gihapong online ang pagpa-enroll. Mahimo usab ang pag-fill up og form ug gihug sa mga kahon nga giandam sa mga magtutudlo sa matag purok. During the early registration, part of the task of DepEd is also to locate these learners. We have mga learners living with disabilities, learners in conflict with the law, living on the streets, and no longer in school but interested in going back to school. 50 usab ka mga tungaan sa Central Visayas ang gipili sa DepEd 7 nga mamahimong pilot school alang sa limited face-to-face classes. Matod sa DepEd 7 Director, 6 sa Bohol, 9 sa Siquijor, 19 sa Negros Oriental ug 16 sa Cebu. Gikinahanglan na lang nga uyunan sa presidente sa nasod nga masugdan na ang face-to-face learning. Atol sa press conference ganihang buntag, gipahibaw sa direktor nga ang mga LGU sa Cebu City ug Mandawi City mihangyo sa DepEd nga himuong vaccination area ang pipila ka mga eskwelahan. Uyon hinuon niini ang DepEd 7. As to number of schools, wala pa gutay exact number of schools. What we are preparing is the MOU or the Memorandum of Understanding for superintendents in the divisions to check clearly og unsa may mga kinahanglanon and always observing the protocols. Samtang ana sa 75% sa mga kawani ug magtudlo sa DepEd 7 ang nipadayag sa ilang kaandam nga mabakunahan batok sa COVID-19. Ang mga magtutudlo mutabang usab sa DOH sa kampanya sa pagpamakuna. Submitting our list of kinsay priority nga magpa-vaccine sa our level. So like the general office, sa division office, then possibly go down to the teachers. Bob, nag-andam ang DepEd 7 sa ilang priority list alang sa mga kawani ug magtutudlo nga mabakunahan. Giawhag ni Dr. Jimenez ang mga magtutudlo nga magpabakuna gyud apan iya sab gitataw nga dili kini pinugsanay. Bob. Daghang salamat Fee Marie Dumabok sa imong live report. Gunit. Mas tinit magunit pala din tagak. Gunit kay mas nito lang gunit kay sa kidhat. Kay makuptan jud nimo kay kidhat igo man sa pagtan-aw. Gunit. Indot man gunit. Kidat-kidat. Kay may man kidat-kidat kay maman sa naim sa mga libat nga. Balang libat basta mo kidat. Kidat-kidat. Iwan ang kidhatan mo, doon na yun. Kidat-kidat lang. Mas nindot mang kidhat kay diretso. Gunit-gunit lang tingay. Gunitan na kong abagas kong asawa man pirmi. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Paghuot sa dagan sa trafiko sa bounde sa Talisay City ug Cebu City sa Cebu South Coastal Road na sinati makadyot kaganang buntag human mahitabo ang aksidente. Ang report ni Fee Marie Dumabok.
Milanat og 30 minutos ang pag-ungot sa dagan sa trapiko sa Otlanan sa dakbayan sa Cebu ug Talisay City. Human nadasmagi sa truck ni karga ang motorsiklo pasadulas 10 ganihang buntag. Parehong nagsubay ang truck ug ang motorsiklo sa susamang direksyon padung sa habagatang bahin sa Cebu. Naabtan pa sa RTV Balitang Bisdak nga gitabang sa medical team ang driver sa motorsiklo aron madala sa tambalanan. Giilang nagmaniho sa motorsiklo nga si Rolito Albius, 30 anyos, nga naangol sa aksidente. Bali nagdungan ba ang dikarga sa astunga niya. Siya dapat anak sila duha. Bari paralel ba niya. Pag bulusot na unta siya, motor, kalit mo siya gliko ang dikarga. Kusog siya mga 80 gidagan to. Kusog ayo. Mato ni Joy Formentera, 42 anyos, ang driver sa truck. Ngahinay lang iyang dagan ug layo pa lang misignal na siya nga paliko. Apan nakadungog na lang siya nga may kusog nga lagapak. Naglagsong dito pa ko ka signal. Para makuha na ko ang mga nagsunod na ko. Clear na sa akong side mirror. Wala na ako na siya makita. Diyan ako kabantay nga nilagapak na diri. Subling pahimangno sa traffic police sa mga motorista nga mag-amping og paghinay-hinay lang sa pagmaniho. Ilabi na kun mosubay sa Cebu South Coastal Road aron kalikayan ang disgrasya sa kadalanan. Uban ni Cleofer Lumayag. Ako si Famary Dumabok. Balitang Bisdak. Nagmalampusod ra ang gipahigayong COVID vaccine rollout sa dakbayan sa Cebu. Gipahigayon kini sa usa ka universidad ug mall nga gidagsaan sa mga medical frontliners sa barangay ug mga pribadong klinika. Miabot sa 673 ang nabakunahan sa duha ka mga venue. Adunay 1,600 doses sa AstraZeneca ang gigahin sa Cebu City ug aduna pay nahabilin nga 973 doses. Malaumon ang COVID Vaccine Board nga mahurot ra ang naasoyng mga bakuna sanglit daghan pa man ang mihangop niini. Subay sa ika-500 katuig kasaulugan sa Kristyanismo o kadaugan sa Mactan, nakahanay na sabkaron ang mga dagkung kalihukan dinhi sa Cebu. Siluan Mayron Dina sa report. Padayon karon ang gihimong renovation sa Mactan Shrine nga mo'y sentro sa dakong kalihukan karong Abril 27, ang ika-500 katuig nga kadaugan sa Mactan. Sa pakaron, gilimpyuhan na ang Magellan's Monument. Na-set up na usab ang circumnavigational marker. May gihimong improvements usab sa baybayon diin gituhuang nahitabo ang makasaysayanong pakigsangka ni Lapu-Lapu ug sa iyang mga sakop batok sa mga langyaw nga gipanguluhan ni Ferdinand Magellan. Apan sa dili pa sa ulugon ang kadaugan sa Mactan, magsilbi unang venue ang Mactan Shrine sa usa sa 5 ka gabii alang sa 500 nga katuigan sa pagtuo. Sa Abril 13, ipahigayon sa Mactan Shrine ang musika sacra o God's Voice in the Filipino Soul, usa kini ka choral concert. Gani padayon karon ang pag-set up sa bleachers ug sa stage alang sa naasoyng kalihukan. Dinhi niining maong bleachers ipahimutang ang 250 ka mga miyembro sa choir nga mo'y mulangkob sa musika sakra. Actually kining maong bleachers maka-accommodate kini og 600 ka mga tao. Apan tungod sa ipatuman nga health protocols, 50% lang sa capacity niini ang tugutan. The remaining 250 will be via online na siya. Pre-recorded na siya. So, a total of 500 voices good ang makuan. And then, they will be accompanied by 100-piece orchestra. Human sa naasoyng kalihukan, i-dismantle ang mga bleachers ug ang stage aron andamo na alang sa kasaulugan sa kadaugan sa Mactan pagka Abril 27. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Mirondina, Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Barangay Pusok sa Gunang Kabataan Chairman kinsa mausab ang SK Federation President sa Lapu-Lapu City nakugang sa pag-resign sa iyang mga SK councilors. Siluan Mirondina sa report. Sa labing unang higayon,
Miatubang sa media si Laika Tampos, ang SK chairperson sa Barangay Pusok, kinsa mausab ang SK Federation President. Matod ni Laika, nakugang siya human masayod nga midayon pagduso sa ilang resignation letter ang 5 sa 7 ka mga SK councilors ug lakip na ang SK treasurer ug secretary. Matod ni Laika, humaniya masayri ang intensyon sa kaubanan niya sa SK Council sa Barangay Pusok nga mo-resign, iya silang gihinabi sa miaging Biyernes aron masuta ang mga rason. Naka-reconcile jud mi, naiuban nga murag di na mo resign, then naiuban nga kanang fix gid ang decision nga di sila mo resign, and ang uban is kanang kuan undecided pa. But I thought nga kanang kuan na to kanang okay, ma-okay siya ba. Then katong pag Monday na agto na ko nakuan nga muragla nalahi na pud. Gihimakak ni Laika nga may pagpabaya siya sa trabaho isip SK chairperson. Gani matud niya daw kanunay siyang mablind sa schedule sa sesyon sa barangay, hinungdan nga daghang higayon nga di siya makatambong. 9 times nga dili ko mapilan og text, if matextan ko kuan na kanang murag gamay ay kuan na 30 minutes or 2 hours before the session nga na gani. So if kuan na siguro same sa city nga fix ang schedule by Thursday sa city kay wala jud koy absent. Giangko ni Laika nga nagsugod og aslom ang ilang relasyon sa SK Council dihang mipadayag siya og suporta sa kasamtangang administrasyon. Hinuon di siya makasiguro kung may nagpaluyo ba nga mga politiko sa nahitabong mass resignation. Dili man sa ingon nga ni hawa siguro ma'am, if kanang mao na ilang perception, I think that is wrong no, kay if kinsa man gani pud ang head sa city, if for the good of the Oponganos, then we'll have to support him. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Merondina, Balitang Bisdak. Alang sa mga adunay transaksyon sa Talisay City Hall, gipahibaw sa LGU Talisay nga usa ka special non-working holiday sa dakbayan ugmang adlaw. Ugma Biyernes sa ulugon ang ika-76 ka tuig nga kasumaran sa Talisay Landing kung kadawasan sa syudad sa Talisay. Sagad niining adlaw sa Talisay Landing, handumon ang nahitabong gubat nga tambungan sa mga veterano ug mga senior citizen. Apan wala unay sa ulugon nga kalihukan sa Landing Park nga nahimutang sa barangay poblasyon tungod sa pandemya. Padayon pa usab ang gitrabaho ang mga parks ug ang plaza diin nahimutang ang Landing Park. Padayon nga masinati sa Sugbo ang panagsang pag-uwan-uwan tungod sa localized thunderstorm ingon man sa easterlies. Sa weather advisory sa Pag-asa Visayas, localized thunderstorm ug easterlies ang hinungdan nga nasinati nga uwan kagabi ingon man kaganihang buntag. Ang easterly sab ang rason sa mga pagpanag-om o kalit-kalit nga pag-uwan-uwan sa pipila ka bahin sa Eastern Visayas. Temperatura sa Central ug Eastern Visayas karong adlaw naagikan sa 25 to 35 degrees Celsius. Apan ang kainiton nga mabatyagan kun heat index moabot gikan sa 36 to 41 degrees Celsius. Wala pa man ideklarar sa Pag-asa nga misuod na ang dry season kung panahon sa ting-init, apan inanay nang nabatyagan ang kainit sa panahon. Tungod niini adunay pundok sa mga kauban sa trabaho nga nakasabot aron makapabugnaw niining init nga panahon. Kung asa kini, dali uban ni kami mga kapuso ug ato kining suruyon pinaagi niining report. Kinsabay nagtuo nga ang Busay o Falls ato lang makit-an sagad sa lagyong mga dapit sa lalawigan sa Sugbo. Apan huwat una kay sa kinapusurang bahin sa syudad sa Cebu, adunay tago nga lugar nga haum usab niining init nga panahon. Kining managkauban sa trabaho nagkasabot nga mag-time out una aron mo tampisaw. Yun na pa, kay sa dili ka pa makaumog sa bugnang tubig, may igo-igo kang gilayon nga baktason. Sa iyang social media post, gibana-bana ni Divine Grace Maligaya Cortez, kinahanglan pa silang mulakaw sud sa tunga sa oras aron imong matangas ang Budlaan Falls nga gitawag usab og Kabang Falls. Igo-igo man ang gilayon sa ilang trekking, apan nahanaw kini diyang nakita na nila ang kaanindot sa falls. Alang sa mga kaubanan sa trabaho, makatagbaw ang kabugnaw sa tubig taliwa ning kainit sa panahon. Paambit ni Cortez alang sa gusto mulaag sa Kabang Falls, mamahimo kang musakay og bus gikan sa Kulod ug manaog sa department store sa Talamban. Musakay og habal-habal nga tag 50 pesos ang pliti ug manaog sa may Tagaytay. Ang mga mulupi ora usab sa dapit mo'y mugiya kanimo. Ala mga kapusong taga-syudad,
Alang sa mas duol o dili kaayo gasto o nga pang parelax, tara na, suruyo nato ang Budlaan o Cabang Falls. Uban ni Clans Gabutin o Rod Prado, Chelo Valiena, Balitang Bisdak. Daghang salamat sa mga kapuso nato apil lang nasa gawa sa nasod nga nakisayod sa mga dagko ug mga nagunang balita sa rehiyon sa nga ni Alan Domingo. Ako si Nico Sereno. Ugi ka namong tanan dinhi sa Central ug Eastern Visayas. Ako si Cecil Kibod Castro. Ang inyong balita, ang among balita, kay matag lokal nga balita mahinungdanon. Kining inyong GMA Regional TV Balitang Bisdak. Buong puso para sa Pilipino. Ako si Bambi Nalsaro ug mayong hapon mga kapuso.